sa mga pagpatalinghog ni ining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang himong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa baan nga magtutudlo makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni ana siyon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basaw nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga anak kaninyo. O kumusta na lang sa tanan ato na lang i-generalize sa pagmusta tanan tungod kay gamay raman kayo atong oras no. Kumusta na lang kanyong tanan karon nga nagpatalinghog sa mga kaigsunan gikan sa Toledo ngari sa Bohol ingon man sa Leyte lakip na dito sa Siquijor o ingon man ngadto sa PBCM compound nga diin na ngatong executive and vice president sa pagtulunan at the same time mo kana nga atong chief minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio. Kumusta og maayong hapon no sab kaniyong tanan karon mga kaigsunan ug mga kaigilan ug sa tanan nga nagasunod sa mga Facebook subscriber o lakip na sa YouTube maayo gyapon kaninyong hapon nga nagsungod na naglantaw nining tungura ug sa tanan lang mga kaigsunan kumusta. O kaniya pa ihatag ko ni Brad o sa lain nga alagad magapangmusta usab nga na kanyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan? Kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Magiguban gapon ining mga orasa karon alas 2 nga to sa alas 12:30. O ako sab nga mga pagpaabot gapon no sa pagtahod sa atong langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. uban usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kumusta uban usab sa iyang pamilya. Kumusta? Og bilinon man gyud ang atong oras Brad Samuel no kay tigamaya ra gyud sa ato ang oras 30 minutos rin taon og manghinaot unta ta nga dunay atong magkagsunan nga maluoy nga diin nga makahatag sila og pagtabang dinhi sa tong programa nga madugangan ning ato ang programa no sa mahimo usa ka oras no makakoleksyon lang ta og mga 5,000 mura og nindot na kayo na makahimo ni ta sa usa ka oras na nga programa ug akong hangyoon ang tanang magkaigsunan nga kung mahimo maluoy mo o mutawag lang mo sa moang cell number 0955113828. Akong usbon ang atong numero, kontak lang sa 0955113828. O kana mao nga atong numero para sa do na mo'y mga gagmay mga hinabang diha para nga mataas-taas ning atong oras. Karon Brad Samuel ang ato karong pag-isgutan mao ang kabahin may tungod sa pagka-leader no sa ato ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay dunay ato mga kaigsuonan usab ilabi na sa ato ang igsuon no nga usa ka ministro o ako lang ipahibalo nga sa ato mga kaigsuonan nga nagpatalinghog karon og nagtan-aw sa atong Facebook o sa YouTube nga ang ato ang igsuon si Aquilino Valencia matud pa sa ato ang Executive Vice President kini siya gi-expel ni siya o kung doon na may iyahang mga programa sa radyo kana iya na lang ng kaugalingon pero nag-ingon si Reverend kung kinsa man nila makarayo si Dani o si Brad Aquilino Valencia nga diin mo pahigayon sila sa pagbalik sa paghiusa dinhi sa pagtulunan nga gidumalahan ni Reverend willing ang ato ang Executive Vice President nga pasayloon sila og maghiusas pagbalik dinhi sa maong inunta nga sa gidumalahan sa ato ang Executive Vice President. Willing gapon bisan gi-expel sila apan willing bukas ang kamot ni Reverend sa pagdawat gapon nila. Pero kung magdumili magyud sila na ila-ila nala ng kaugalingon o nya ila lang gidala gapon ang ngalan ni Master para po sila makagather sa mga katawhan ni Master para pahisalaagon nila ang maong mga kaigsuunan nga dili naman sila mao ang gihatagan o katungod sa pagdumala sa katawhan sa Dios kay dili man mahimo Brad Samuel nga ang katawhan
sa Dios nga walay mo leader. Lisod ka na, Brad Samuel, kay sama sa atong panggobyerno o wala ang atong presidente nga mao ang labaw sa tanan na kinsa naman unya ang magdumala bisan sa armed forces, bisan sa mga nagalain nga mga secretaries, tanan nga mga leader sa kanang gitawag og mga cabinet member og walay mag-lead ni ana, no? Pulos tanan leader na ang resulta ana mag-away. Mausad sa relihiyon, sa Katoliko na leader, kinsa man mao ang Santo Papa, sa mga born again, sa mga Jehovah's Witnesses, o bisang unsang mga matanga sa relihiyon doon na yung leader. Dili pwede, Brad Valencia, o kinsa man karon nga way mo lead na to noon sa man taon ka, oy ngano magtuman magugkag imo sa may buti pasabot nimo, Brad Valencia, ikaw bay among himuong leader nga wa man ka in taon gi-recognize ni Master nga mao'y magdumala sa katawhan niya. Si Reverend man mao'y gihatagan o katungod nga diin mao'y magdumala sa katawhan sa Dios. Mo ni angay nimong may bawaan, Brother Aquilino Valencia, walay gitudlo si Master kanamo ni Brad Samuel kanako o bisang kinsa nga ministro, wala gitudlo ni Master nga diin nga maoy manguno o mangulo sa pagtulunan sa Dios. Kani pa man kung atong balikan sa unang kapanahonan, matud pagali ni Master dito kang Anas, si Anas nga Kularte, unsa may giingon ni Master dito kang Anas Kularte nga kana si Anas Kularte mao na siya ang leader sa Rondalia. Unsa giingon ni Master? Matud pa ni Master dito kang Anas, mulakaw ra ba ko? Dili mahimo nga dili ko mulakaw. Matud pa ni Master, respetuhi. Matud pa ni Master dito kang Anas, respetuhi baya si Loloy. Tahura si Loloy kay mulakaw ra ba ko, siya mao ang akong binlan. Unya, unsa man lugar, Brad Valencia, kita ba'y gitudlo nga may binlan sa katawhan ni Master? Dili. Si Master mismo, si Loloy o si Reverend mao'y gitudlo nga mao'y mangulo sa katauhan niya. Dili kay kitang mga ministro, kay bisang gali ning gigamit nato nga Biblia kini mga sitas o bersikulo, dili in taon ato ni kang Reverend kini gikan bisan nang imuhang mga sitas, Brad Valencia, kang Reverend kana gikan mo bitaw magbalik-balik na lang sa eleksyon. Ngano man, ikaw gud ba sa imong kaugalingon di ka kasabot mismo, ikaw mismo mo nagsulti sa imong kaugalingon? Unsa bay imong gisulti sa imong kaugalingon matud pa nimo imo gipabukatan eleksyon, wa kay laing mga gitawag og isyu pulos eleksyon kasumo ana. Ikaw mismo maigo ka sa imong sulti. Unsa isulti nimo? Matud pa niya, dili man ingon nga yawa ang politika. Kung magbuhat ka na gani og daotan, mauna ang yawa gyud na ang imong padulngan. Ikaw mismo sa imong kaugalingon ba kay matud pa nimo maghunahuna ka gani og politika, moapil ka gani sa politika, yawan on na matud pa nimo. Pero imo ra pong gi-reverse ang istorya. Unsay gisulti sa nimo? Dili man ingon nga yawa ang politika. Kung magbuhat ka na gani og daotan, mauna ang yawa gyud na padulngan nimo. Kita mo lang na kung moapil day ka sa politika, matud pa niya yawa kuno ang padulngan, pero iya na pong giusab. Ingon siya, dili man ingon nga yawa ang politika. Kung magbuhat ka na daw og daotan, mao kuno na nga mayawa ka. Naaramaday na di ka kasabot sa imong gisulti. Ikaw ramadgika naman na sa imong baba noon sa may taong ka, Brad Valencia, oy di makakasabot sa imong kaugalingong sulti. Pero niya wala wala niya ma-asertay bad ka Cesar nga kung ingon siyang yawa ang politika, siya pud usab siya sa nayawa na inuna ng kalakiha nga pag-istorya niya ngano man. Tud kay nibalo man ka di siya nga yawa ang politika, ngano mang iya manggintrahan o ni apile magay pa siya pagbutar ba Cesar. Niadtong presidential election nga di nagpapili si Presidente Marcos sa pagka-presidente, busa may buong taniya. Nganong iya yung gingusgan nga ang politika nga yawa nga unta ni apil man siya pagbutar nining kanang politikanhon sa politikanhon. Kalihukan. Moingon ka gani, Brad Valencia, nga yawa ng politika ayaw pag-apil.
Ngano apil man ka? Aron Brad Cesar. Di ba maigo ra ka sa imuhang rason? Masudlan ka pirmi ba? Mo na diha ba nga kini gud siya manulti ba? Ha, way klaro, malibog ta ba? Mo na diha nga ingon ana gihapon nya mo padayon ko. Unsay sulti ni Master dito kang Anas? Si Loloy mo'y binlan sa katawhan niya. Siya ro di kasabot ana. Imo ra man nagisulti sa una. Unyang imo pang paningil asa man si Anas karon. Oh, problema ba din na ni Reverend ug asa na si Anas karon nga nalingla na mapos mga bakako na pod nga magpatutuo na pod sama ni Pedro Subaylo. Problema ba gud na Reverend? Ha? Basta kay nasayod ka nga ikaw naibalo ka nga si Reverend mo binlan sa iyang katawan bisang gani si Makarayo. Kung sa sulti ni Makarayo. Na dinebra Kinsa man di ay ang atong labaw, di ba si Master? Nan asa man gibilin ni Master ang mga tao, di ba kang Reverend? Bisan unsaon dili gyud daw siya mubiya ni Reverend. Kumusta naman nganong naglain man lagi sila? Mao na diha ang problema. Kay sila manulti wala sa ilang kaugalingon hunahuna. Musulti ka gani barugi ang imong sulti dili kay musulti ka nga mura laghangin ba murag wala lang sa imong kaugalingon. Dili man na may mao gani pa man Brad Samuel ako saksi ko na kung na ay mga bag-ong membro din ha unsay sulti dayon ni Master naagyog ko ha musulti dayon si Master nga adto dito kang luloy adto dito aron madoktrinahan ka aron mapasabot ka sa doktrina sa PBCM. Wa man ina nga adto ni Aki, adto ni Valencia dito magpatudlo kas Biblia. Wa man ina na ni Master in taon oy. Kundili ang gingon ni Master dito ka ni Luloy kay siya maoy mutudlo nimo sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM. Wa man in taon diri namo, wa man kang Samuel, wa man kang Brad Aki Valencia kundili dito mas kang Luloy. Kang Reverend man gitudlo ni Master na ngano may taon ka Brad Valencia saan may taon na imo nahuna oy ang imo lang gyud ba ang kayugot ug ang kalagot kang iya ra bang gikalagutan daw kuno Brad Samuel ni Reverend kay matud pa sa dinhi kuno sila sa Cebu uban ni Reverend nagkita man mo di ba Brad Samuel nagkita mo karon matud pa siyang sulti nga nagsakay daw mo sa taxi. Unya gitagaan nimo si Reverend og 200. Gikuha nimo ang isa ka gatos ana Brad Samuel niingon kuno ka nga kini Reverend sa radyo ni og kini isa kuane sa kang 2000 man to. Karon pag abot nila sa Cagayan ni ato sila sa Dixie kay doon na may lugar yung tanga gikasabutan lugar nila ni Jonas Bustamante ni Aquilino Valencia. Pag-abot ko no dito, gihatag si Aki og usa ka libo dito sa kadi man lagi maka-broadcast Brad Samuel og walay kuanta ka na before broadcast man. Mumbayad man ka iha ka magsibya sa radyo. Ning hatag ko ni siya isa ka libo dito kang Reverend unya si Brad Doni pod ning hatag pod og isa ka libo. Unya naglagot siya ni Reverend kay ngano kuno kadto isa ka libo nga gihatag ni mo Brad Samuel wa gyud kuno gihatag oy in taon Brad Valencia kinsa may nagtapal natong usa ka libo si Ronnie Mangalus ngano man masuko man ka nga dili man ikaw mao'y nagtapal sa usa ka libo imi ikasakit na ni Reverend mo na imong gikaligot ko ti Reverend usa ka libo kagamay ang katidara wa manggaling sa Brad Samuel gani mangigi ni Brad Samuel nga matod pa niya ikaw na lang musulti ana Brad Samuel katong wa pa kuno mahalin na yung putaw kuno ikaw may nagbayad gani ato sa radyo gani o sabay kasulti ni mo ana Brad Samuel. Ang akong ikasulti no anak ni Brad Valenciano kanang mga inana nga sistema god nga makahatag tangad to sa atong isigataw labi na gyud kalihukan para ro sa radyo dili na unta dagyo na nato hisgutan pa kung do naman hitabo man ugali nga katong isa ka libo nga wala lugar to mahatag basin biya pod ang kanang dunay nagamitan ni Reverend ato wala ato po na sayang timbang-timbangon kung unsa ang sistema niya na kay basin biya og naay emergency nga nagamitan o niya imo lang gihusgahan dayon si Reverend nga kurakot ginin pagkatawana kay wala imbes para radyo wala gid gihatag ayaw kay dili man na may tabo Brad Valencia kung ang tao dili magkalisod kibali lugar sa pinansyal
bisag ikaw po diya Brad Valencia nabiya gyud panahon nga magkagapos-gapos ta labi na gyud sa unang panahon. bago pa yung tao sa Riberin. Ato nang lang taon ba. Bago pa nga inutang ko ano sa mga tao katawhan. Kay ato ra po na gunang igsuon gud kinsa man kuno sa Riberin, di ba? Ato man ang giila nga kanang labaw pagani sa igsuon. Atong pag-ila Kay anak ko na ni Master. Busa dili lang nato na inanawon pag-istorya ba nga kumo kay nainana ang dagan sistema sa kanang lugar para radyo, imo nang husgahan nga sayop gina tawanap mga kurakot Diha kuno siya gisakitan Brad Samuel. Uy, ngano masakitan may taong ka? Ha? O gani. Ngano ikaw may ngano gisakitan maka nga si Brad Samuel gani wa gani sakit ni ikaw ni nooy maoy gisakitan ni ana. Noon sa may taong ka Brad Valencia, uy kini magtawhana ba may pagkaisipan ba? May pagkaisipan, imagine ka Brad Samuel, nagdala ko ni sa duha ka karton ditong slice bread kuno dito sa Cagayan de Oro. Unya naapoy mga supplies nga iyahang gi palit kuno dito. Unya nibong siya kay katong supplies kuno nga nahabilin gipang-inuman kuno sa mga tao. Unaon sa mga Brad Valencia, kung nagdala man kag makaon dito sa palasyo, ayaw na nahuna-hunaa pa kay kana kinasing-kasing man kaha nimo nga ihatag ngadto sa palasyo para ipakaon sa ato mga kaigsuonan. Ngano imo ba man isulti? Ha? Kung giinuman ang Pepsi kana kay gipainuman sa ato mga kaigsuonan unya nganong maghisgot-hisgot man kaada, ikaw ba may pagkaisipan ka ba? Ayaw na lang ikaw ra ba magdala-dala kag baro ra ba kasugua? Nga diri wala ba kasugua Riberin nga Brad Valencia, pagdala dirig pan duha ka karton. Brad Valencia, pagpalit og usa ka truck nga Pepsi. Wala ba kay inana kaugalingon nimo diskresyon nimo nga nagpalit ka na wa ka suguaw nya karon ug kanon sa ato magigsuonan. Imnon ang Pepsi sa ato magigsuonan. Masakitan ka? Ug ingon ana imong batasan ba Brad Valencia ba? Ayaw na lang pagpalumalumag hatag-hatag oy. Noon sa baka may pagkaisipan man ka? Noon sa mataon ka, makiklaro, muhatagaling ka, ayaw na nagunahuna pa. Kay naaram na sa itong magkaigsuunan. Bulahan ganing ka, nga nakahatag ka, nakapakaon kasi misikataw niya pagkumanhuman karon. Ha? May istorya ka? May sakitan ka nirbirin kay kurakot. Ay, kurakot! Munay usa sa iyang basisar nga, dakot daw siya og kahiubos tungod kunoan ang mga isyu ha. So wala nimo naunaa ba nga kanang si Riberin ning kamot kun naibos ga ang unang kayubos nimo katong nagwali mo nga matud pa nimo wala ka taga-ig sitas diya ka niribins ka kay kanang dako kag kayubos nga ginaato ni Riberin nga ngano nga ginaato ka nga kanang ikaw man tay nagbayad sa radyo dili lang nimo inanaon ning kayubos mo kay si Riberin ra ba Brad Valencia hibalo ra bigid may nga gipaningkamutan gina ni Riberin nga magkauli ang inyong tagsa-tagsa ka kanang mga kaugalingon. Gani sa panahon mo ari siya, iya magibing ingnon nga adto paybaw si Ake kay makig-istorya ka. Kay mo nay kuan ni Riberin nga gusto gyud siyang kanang magkauli ay mo. Reconcile sila. Reconcile kay sa Biblia. Pero siya may malikay. Isip ta mga alagad sa Dios doon nagoy reconciliation. Naas Biblia ay ko ginangwa kakabasa na gani mo tambagan na minimo ni Cesar sa una aron kanang mahunong na tanang imong kayubos og naubos man gyud ka aron gyud kanang matumhan ba. Sige panambag nimo nga ato as Riberin makiguli ka. Ikaw magimingon mulikay. Kanang mulikay ka. Kay dili pa panahon unsa naman hinuon nga mas ni grabe naman noon ni rong isyuharon. Kaysa unang panahon. Ang ato untang obligasyon, kinanglan kung doon na tayo kayo, boss, kinanglan ato ng situlon. Mas Biblia, Nanas Mateo, bitaw, nga 5:20. Mateo 5:21, basa Brad Samuel. Sa buhato na to. Basahon. Kung masilo ang tagsa-tagsa na to. Masilo nga kung kita nakapasad ba ning tawanan kung dili ta kung masilo ta dili pwede nga di gyud nato ipadayon na to na. Ipadayon na to atong kasilo. Sige. Basahon na ko ning 5:21 sugod. Gingon. Kamo makadungog na niini nga gikasulti ngadto sa mga tao sa karaan matud pa nga nagaingon ayaw pagbuno ug bisan kinsa nga makabuno mahayagom sa hukom. Matud pa apan sultian ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon
sa pamtawa ba siya ngon bisan kinsa kuno masuko nga to siyang igsuon may agom nasa hukmanan o bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon kuanggol ka labaw pa gani kuanggol ka labaw imong gingalag buang ka kulukoy ka kulukoy kuno diba, sa ang imong gamit nga termino mas grabe pa gingon may agom sa Sanhedrin. Nagiradyo pa yun niya. Katong ingong panggol ka, labi na yung kambuang ka, iyawa ka, gingon, imo man ang termino gigamit. Og bisan kinsa nga moingon buang ka, may agom sa inferno nga kalayo. Busa matud pa kung ikaw magdala sa imong halad gihatag pa ganing pagulagway dinis pagalan ngadto sa laran og diha may numdum ka nga ang imong diaing igsuon may gikasukan man batok kanimo mo na dinya nan biyai ang imong halad diha sa tubangan sa laran o kumadto ka o pakig-uli una sa imong igsuon dunay pakig-uli Brad Valencia busa kuna ay kasilikan dunay kasilikan niya busa si Reverend Hibalo ana mo magani nga sige taw siya hangyo nga para kanang kuntakon ka pag mapanahon nga moari sa Cebu aron ang tuyo niya nga magkabalik mo nga tungkit naagol si Biblia siya gud ang giila natong leader sa kanang isip chief minister busa naa niya ang kinaiya nga kung dunay kasilo iya ginang paningkamutan nga makig-uli siya makig-iusa dito siya sa mga tao nga kung dunay may nabikil sa iyang lugar mga gihimo ba pananglitan ba kay gani si Reverend gani ikaw nagmagahe ka unya kung ato ning tibang-tibangon kinsa may mas labaw nga nakasaan ning panahon na kung tugutan ta si Reverend nakasala nimo unya ikaw kanang ingon ka nga wa kay sala unya kay si Reverend gusto mang makig-uli nimo niya ikaw may dili nya kinsa may kanang dautan na ano na ining sistema di ba ikaw mo mas labig yung problema ni ining sistema karon Valencia busa among hangyo ni Brad Cesar nimo ingong mas Reverend bisag gi-expel ka pero na may willing siya gyapon namang gyapoy iyang giawhag nga pwede gyapon nga makig-uli ka kay mo gunay tumong na to di man ta yung gitudloan ni master dili man gingon ta gitudloan ta master nga makigbulag-bulag atong bungkag-bungkagon ang atong maayong pagtinagdangay dili ang atong gitudlo ni master nga kinanglan maghiusa tang mga magsuon ana busa mo na ang awhag nimo nga adtua makiguli ka makigstorya ka ni Reverend aron ni ana wa na problema Brad Valencia di ba nya unsa pa yang giingon Brad Samuel matupan niya ikaw loy mo bungkag sa PBCM asay mo bungkag nagpataka man ka Brad Valencia ngano pasangilan man nimo si Reverend nga may bubungkag sa mga tao nga unta karon wa hununa ragod Brad Valencia ning daghan ang mga kaigsuunan karon tungod sa pagdumalan ni Reverend imagine kay 29 ka na radio station sa tibuok Visayas ug Mindanao kana effort kana ni Reverend unya miingon ka nga si Reverend mo mubungkag sa pagtulunan ni master unsa bang ka uy wala ka na ibalo Brad Valencia kinsa man day mo bungkag di ba kamo tanawa na kun na imo sinultihan mutuo mamo anang luloy nga giespirituhan man nagyawa na unsa man lugar na di ba ang imong gihimo ang pag hilo sa mga kaigsuunan nga di mutuo dito sa mga ebanghelyo ni Reverend kay yawa na ang sulod ni Reverend kinsa may mubungkag di ba kamo ikaw maoy sige og kanang gitawag og paghot dito ni Reverend unya inyong pasangin la Reverend nga mo'y bubungkag sa pagtulunan si Macarayo usa iyang giingon nga dili gud siya mubiya ni Reverend nya ngano man nagtukod mapud na siya pagtulunan nga lain di ba kinsay nagbungkag di ba kamo ni Dani ni Macarayo ug ikaw unya pasangilan niyo sa Reverend wa ka kay balo Brad Valencia nga sa matag kumperensya namalik ang daghan ng mga kaigsuonan tungod sa pagdumala ni Reverend 29 na ka radio station Brad Valencia tungod ka na sa effort ni Reverend unya miingon ka nga si Reverend mo imubungkag sa pagtulunan sa PBCM noon sa man taon nang imuutok oy klaruha ra gali na imong sinultihan dili man kay kuno i-expel man kuno oy kamura pilara mo nga gi-expel ni Reverend nga masinupakon mong dagko pero bisan pagani og expel mo ni Reverend willing lang gyapon sa Reverend nga
mo hiusa diha ninyo. Kay ngano man, basa ra gud Brad Samuel ang Salmo 133 bersikulo 1 ug unsa kamalipayon sa nagsuon nga mag-usa mao na ang tumong ni Reverend pero lahi mo Kamo gyud mo ipsot, kamo gyud mulikay ni Reverend, si Reverend willing kaayo. Pero ang amo lang nimo Brad Balinsa tinud gisakitan mi sa imong sinultihan. Anak sa Dios imong ngal nagkulukoy. Abi nimo, bilos ba na imong gibuhat? Nagtuo ka nga tanan nimong gisulti dinhi sa radyo wa nag-record ni Reverend. Paabuta lang nga mahinog na siya. Imagine ka pila ka libo ang imuhang ang makadungog dinhi sa radio station nga nganlan na nimo kulukoy ang atong chief kato ang executive vice president. Noon sa mataw kag laruha lang na imong sinultihan. Kay mapuno si Reverend, mapailan jud ka kaso Brad Balinsa. Huna-huna ay guna pag-ayo. Basa gani Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon ko ning gingon mga sitas no sa Salmo 133 Bersikulo 1. Bersikulo 1 inyong patalingugan mga kaigsunan. Ani karon pagka maayo o pagka malipayon gayud sa mga magsuon nga nagpuyo sa paghiusa. Kita mo? Paghiusa nga mao nay makahatag og malipayon alang sa mga magsuon basta dunay panaghiusa nga mahitabo. Dili kay ingon nga makiiyahay. Kay dili gyud. Kay usara gud ang baruganan. Usara ang prinsipyo ni anak. Naabitan nas 4:32 gibasa man gani to ni Brad Balinsa ganina. Nga 4:32 nga iyang gingon nga mauno kuno nay ipanghadlok ni Reverend dili man na panghadlok. Tinuod man na nga kinanglan ang basta naakas magtutuo ka kinanglan usara gyud ang prinsipyo nimo dili gyud mo managlahi. Kay ingon niya na sa samang pagi usara ang prinsipyo baruganan mao diya ang paghiusa nga matud pa sa Salmo malipayon ang managsuon nga magkahiusa. O dugangan pa nako na Brad Samuel. Wa kakabasa ni Brad Balinsa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10 gingon, apan magahangyo ako kaninyo mga igsuon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang og mga wala unta kaninyoy mga pagkabahin-bahin kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha o panghunahuna og sa maurang hunahuna. Pero ikaw laing ka gunahuna laing ka gunahuna, pirming batikos ni Reverend. Nung sa naman taong ka, wa nagyulain mong isyo, pulos politika. Noon sa may taong ka, Brad Balinsa, klaruhar ko na imo sinultihan. Pagtarong sa imo sinultihan, wa nagyulain isyo ni mo, balik-balik politika, wa nagyot. Lain, kasumo ba ni mo noon sa may taon ka? Bueno Brad Samuel, napakaikadugang. Hapit may gud atong oras. Wala Brad Cesar, musa manhingaot lang ta kay daghan man tug isyu gagina sa Brad Balinsa. Niya atong tubagon o niya alanganin man tas oras in taon. Na nang kitay oras musa manghinaot lang ta nga unta si Brad Balinsa makahuna-una siya o makamata siya nga ang iyang gihimo karon dako ginang kasaypanan lugar sa pananaw lugar ni Master. Busa yang na mo siya nga makigreconcile na dunay reconciliation nga pag iyang paghimuon ngadto ni Reverend. Mao gyud na diha atong awhag nila ni Makarayo ni Dani o ni Brad Balinsa nga dili mo magpataas sa inyong garbo. Ngano maglagot pa mo Reverend? Mingon mo bungkago ni Reverend ang PBC. Wa ka kay balo Balinsa, may tinubi ka di jurisdiction. Nya mingon kag bungkago ni Reverend. Ikaw may mubungkag, tamo may bubungkag kay kani sinultihan pulos batikos pirmi hiluan ninyo ang mga membro. Isa kung sawa ninyo Balinsa, di ko na ninyo mahiluan ang mga membro. Busa napupos naman po ang mga oras. Maingon na lamang kita Brad Samuel sa ngalan sa langit no ni matutulo di Ban Master Tomas Eugenio Sr. o kinyong alagad sa kinginan o ingon sab ka Reverend no o inyong alagad sa kinginan si Brother Cesar Pateo banusab sa akong kauban o kinusab si Brother Samuel Montemayor. Mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo nga nag-uban gyapon kita sa samang oras o istasyon o mayong hapon kanatong tanan.